Ang mga binhi nga nasabwag sa dalan mao ang pulong sa Dios nga nadunggan sa mga tao. Apan miabot usab dayon si Satanas ug giilog niya ang pulong sa Dios nga gisabwag diha sa ilang mga kasing-kasing. Ang mga binhi nga nasabwag sa kabatuan nga gamay lang og yuta mao ang pulong sa Dios nga nadunggan sa mga tao ug diha-diha gidawat nila nga malipayon. Apan kini dili kinasing-kasing. Busa wala mulungtad ang ilang pagtuo. Sa pag-abot sa kalisod o paglutos tungod sa ilang pagdawat sa pulong sa Dios, mibiya sila sa ilang pagtuo. Ang mga binhi nga nasabwag didto sa mga sagbot nga tunokon mao ang pulong sa Dios nga nadunggan sa mga tao. Apan tungod sa mga kabalakas sa panginabuhi ug pagpaningkamot nga makaangkon og bahandi ug tungod sa sobra nga pagtinguha sa uban pa nga mga kabtangan, nalimtan nila ang pulong sa Dios nga ilang nadunggan ug wala kini namunga sa ilang kinabuhi. Apan ang mga binhi nga nasabwag sa maayo nga yuta mao ang pulong sa Dios nga nadungog sa mga tao ug gidawat nila sa kinasing-kasing ug namunga sa ilang kinabuhi. Ang uban, igo-igo lang ang bunga. Ang uban, daghan. Ug ang uban, daghan kaayo.